Good evening mga brasses, mga toases, mga bices. So, wala lang, nabot tamig labangon kay sani mag-trip lagi mi kuan halo-halo og sumay sa tisa. So, parang ka maligsan. Labang taton. Labang ko mi. Where to? Oh, di na Where to? Mag-take out ra ko. Pa-take out. Aw na. So at ha? Ano yun eh? Cinta? Cinta? Bas? Take out na lang ka. Og naputol lang ang vlog kinadaot sa labang-labang. So murag naabot na gid mi diri sa among destinasyon. So ambot Kevin uli na gud na. Kuan din ang trip ron sumay pero oy nakita kong props. Ako kay kanira. Kay kuangan man ko sa ilang cornflakes, nagdako ako like mag-refill na ko diri. So mga sa mi. Bye. Gamay na cornflakes. So, nagbago ako. Samo kita. Di madaan na yun sila doon. Sana ko trip out. Trip sa uy, adik ali, uy! Ano? Lamit mo, lamit tol. Lamit tol. Oo, kung sagito. Nitingog. Uy! Ako na lamit ka tol, guys. Mute na. Pagyan na nila mo. Kita na kita mong amiga. Wa tol. Wa ko pa lagi sinahan. Oh, ba yung cornflakes sa pagbawa na lagi mo eh. The best yun. Kaya cornflakes mo man. Ayaw, like, bitol. Ayaw do. Di man, agad makaiba kung tinsa. Ay ko, dili ni cornflakes, mancher na eh. Super crunch, bubu. Super crunch eh. Huwag ako nag-expect na. Gula-gula ako nung gabot. Ako ganyan like. Ha? Lagi, wala na rin ako dito. Vlog na inom ba? Inom eh. Doon mo lagi, kumukar lagi kayo. Nasarihan mo nga ba? And we're back. Ay, sayop. And we're back. And mibalik na mi. Sakto ba? Ano ako may nagdaan naami sa Nade may amiga nga nakitaan. Pag-amping ha, wabya ka na nangis. Yapil ka diri ro. Wala awa, ang kamot. May mailan ba ang kamot ni? Mailan minahan na tong kamot ni. Mama. Ma? Okay. Mama Junay. Mama Yutay. Uli ko naman ang drummer bay. Uli ka ba? Uli ko na diyan. Wala yan siya. Adun lang niya. Bye-bye. And we're back. Padong kami uli. Ang gana. Hello. Gab, ako live vlog, Gab. Hindi kayo edit. Ako pumanay ko sa imong picture, Gab. Imong picture. Imong camera. Kasakal ang tigbantay. Matag dito kabantay ron. Hintay di kabantay ang tigbantay sa sakyanan. Dali atong pas. Dali. Dali. Abli mo.
Oh shit! Naay ko ay! Tari! Gidali! Yawa. Naade. Naade si kuya. Naade tol. Dara tol. Kapit sa. Nag-on pala. Pasay butang sa likod ang pan. Kaysa tol. Butang sa kuning. Okay na. Dari na lang lagi. Dari sa diretso sa. Tama dia. Alright mga kaigan, papunta na po kami. Papunta na po kami. Ayaw nagsumpay. Bawi na po kami. Ha? Oh! Sorry. Kiss ko na. Pangas yun sila doon. Doon baka ang bastos ha. Ipakita ka tayo. Bigfoot. Big mouth. Big mouth oh. Big mouth. Ang ganda. Big mouth pare. Nasa ko sunod doon. Sige Mol, go eat yourselves. Tapos. Oh, pwede pala mo ipas natin yung silpot.